Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga gisuon, o mga suod, nga higala, ni Ginoong Jesucristo, o atong ipaambit ang buhay nga pulong, ang Diyos, ang pulong. Ngadto sa tanang katawhan nga nagpuyo sa tibuok kalibutan, sa matag panimalay, matag nasod, o mayong buntag kanatong tanan. Ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Bago pa lang yun dato ang nabati, ang Ebanghelyo karong adlaw, ang Gospel karong adlaw, ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran karong adlaw, Enero 26, 2023, adlaw Huwebes. O karong adlaw, ang ubang simbahan, adunay nagpista. Unsa may ilang gipistahan? Karong adlaw, ang ubang simbahan, nagpista kang San Timoteo o San Tito, mga obispo, ang ubang simbahan sa tibuok kalibutan. Apan ang uban, nagpadayon pagpasabot sa mga obispo nga pahinungod karong adlaw ni San Timoteo o San Tito, pulos mga obispo, Enero 26, 2023. Atong ipaambit ang buhi nga pulong, ang pulong Diyos, ang pulong nimong tao, o mipuyo sa matag usa kanato, batag, tigulang, babae ug lalaki nga nagpuyo sa tibuok nga kalibutan. Ang Ebanghelyo karong adlaw nagsulti ang Ginoo kanimo, kanako, kanatong tanan nga naminaw, nagtan-aw, nag-online, nag-view sa buhi nga pulong sa Dios. Ang Ginoo misulti kanimo, sumala kini sa dugay na kaayong nangamatay apan buhi pa, lapas pang ilang mga pangalan. Ang unang pagbasa mao ang pagbasa gikan sa mga sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Kinsa man si Timoteo, usa sa mga tinudluan o nakaila ni Saulo, karon Pablo na ang iyang ngan. Niadto usa ka manglulutos si Saulo, apan pagkabalhin, pagkausab sa iyang pagkamanglutos, iyang ipabilanggo ang mga tao, ipapriso ang mga tao basta mutuo o Ginoo. Ug unya nausaban, nabag-uman si Saulo og nahimong Paulo og nahimong Pablo karon ang iyang nganan, nabag-o na usab ug mao kanang nagpadayon pagtudlo sa buhi nga pulong sa Dios, pagwali sa maayong balita, pagsulti sa tinuod ngadto sa mga tao. Mao karong adlaw nga iyang gisuwatan si San Timoteo, dugay na nga namatay apan lapas pa yun kayo. Iyang gisuwatan sa mga mensahe o kay layo-layo man siya, iyang gisuwatan o doon kayo isulti ang mayong balita, ang pulong kay Ginoo nagigsulti kanimo. O kunya si San Pablo na usab nagpag-o, bibiya sa tanang masala, bibiya sa profesyon, bibiya sa matag panimalay, bibiya sa tanan, o misulti, nagpadayon hangtod karon. O ikaw naminaw, nagtanaw, nga nakadungog karon sa buhi nga pulong sa Dios, mutubag gayon, unta, supposedly. Sa Salmo nga nag-ingon, isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Mao kini ang pulong sa Dios, pinagi sa tubag sa katawhan nga sa Salmo responsolyo karong adlaw. Isangyaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Nga kung ikaw naminaw, nagtanaw, nag-online, nag-view, nga nagtanaw sa tibuok nga kalibutan, isangyaw ang iyang mga buhat kay mga katingalahan, kay bulungan, mga milagro, mga misteryos kinabuhi, di matugkad sa kaisipan sa tao. Apan ang Ginoo ray makasabot, makatugkad. Apan ikaw tao gisutil nga isangyaw ang mga katingalang mga buhat. Unsa may katingalang mga buhat? Adtoy daghan kayo. Gipaghatag ang Ginoo sa tanang tao, wa ka mangayo apan mihatag sa mga katingalahan, mga milagrong buhat sama sa pagpasalamat. Ang pasalamat usa ka katingalang buhat. Pasalamat matag adlaw nga ikaw nakatulog, nakabangon, nakalimpyo, nakaadto sa comfort room, nang limpyo sa imong lawas. Kay ang kinabuhi sa tao, lawas man og kalag. Ang lawas makita, ang kalag dili makita. Apan kinabuhi, di gyud magkalagyo ang lawas og kalag. Kung makasala ang kalag, apektado ang kung makasala ang lawas, apektado ang kalag. Kaya usa naman, apan kung dili magpakasala ang lawas, dili usa magpakasala ang kalag. Apan kumusta man lagi mo kahimtang karon, tao ning kalibutan. Nagpuyo ka man sa kalibutan.
Ang tao naputos sa buling. Bulingon kang tao. Unsay nakapabuling sa tao? Ang gitawag og sala. Mabinyal ka man, mamurtal ka man, apan nagbalik-balik ang mga sala sa pulong, huna-huna, buhat, o sa wala pagbuhat sa angay pagabuhaton. Nagbalik-balik ang gitawag og paligas. Ang garbo, ang kasuko, kaulag, kasina, ang pagpatuyang sa gipati, pagpatuyang o pagkakog, nagbalik-balik ang pagkadaw, pagkatihik, pagkakog, o ang pagkatapulan sa tao. Apan mura dili sala ang tapulan, apan dakong sala, apan kun magpuyo ka sa imong kasagrado ng kinabuhi sa tao, lawas o kalag, sagrado ang tao. Kay karong adlaw, musulti ka sa imong asawa, sa imong bana, sa imong anak, sa imong silingan, sa imong bagad, o sa tanang katawhan nga nagpuyo sa tibuok kalibutan. Kay ang matag tao adunay mata, ilong, dalunggan, baba, adunay lawas, kamot, tiil, kil tibukan tao, apan managlahi ang function sa mata, sa dunggan, sa ilong, baba, lain-lain og mga function. Unsa may function, lain-lain og mga ilang mga katungdanan. Ang mata, pagtanaw, ang dunggan, pagpaminaw, ang ilong, paghanggap og hangin, ang baba, pagsulti, ang lawas, kalag, atimanon. Kay makita man lawas, apan ang kalag, di makita, atimanon usab. Sama sa itong gibuhat karon. Muni pag-atiman sa kalag, ang pagpaminaw sa buhi nga pulong sa Dios. Ang lawas, kanunay man, makaon, muinom, matulog, mulakaw, muni lawas makita man, apan ang kalag nga dili makita, imong atimanon usab. Sama sa pagsimba, buhi nga pulong, ang pulong, Dios, Ginoo ang nakigsulti kanimo. Munang isangyaw ngadto sa mga tao, isangyaw ang mga katigalang mga buhat sa Ginoo ngadto sa tanang nasod. Apan layo man ang mga nasod sa imong panimalay, aduna kay asawa, aduna kay bana, aduna kay anak, aduna kay umagad, aduna kay ugangan, aduna kay masilingan, aduna daghan ka mga tao. Sa usa lang ka sityo, unsa na ka og mabaryo, unsa na ka malungsod, maunsa na ka mahimong nasod, pagkadaghan sa tao nga nagpuyo sa matag nasod. Kilabihan kadaghan, apan pipila naman ka mga tao ang naminaw sa buhi nga pulong, ang nagtan-aw sa kamatuoran, ang nakakita sa kamatuoran, nakahanggap sa hangin, pila naman ka tao nga hangtod karon buhi pa, na ginawa pa, nakahanggap, apan kaluoy sa uban, nga bisan nagpadayon ang hangin, di na mo hanggap, nga naman, kay dili magpasalamat kanunay, magpasalamat kanunay, kada adlaw, kada minuto, kay ang Ginoo naa sa tanang higayon, naa sa tanang panahon. Ang Ginoo is God. Ang Ginoo is love. Ang Ginoo gugma. O kay gugma man, gihimo ka tao, lawas o kalag, o mahimong sagrado. O kay sagrado ka man, ikaw tao, magbalantay sa tanang mga butang, di paghimo sa Ginoo. Kay Ginoo labaw sa tanan, nagbuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Siya ang nagbuhat sa mga panimalay, imong gipuy-an, imong higdaan. Busa karon ikaw tao nga naminaw, nagtanaw, isangyaw ang mga katingalang mga buhat sa Ginoo sa matag panimalay, matag sityo, lungsod, baryo, o matag nasod. Isangyaw sa tibuok nasod, isulti ang imong nabati nga buhi nga pulong karong adlaw, ang Ginoo nag-isulti kanimo. Di sa pagsulti lamang nga ang Ginoo buhi naa sa tanang panahon, naa sa tanang gayon, di na makita ang Ginoo. Ang Ginoo, Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, dili makita, apan naa siya sa tanang panahon, naa sa tanang gayon. Makita lamang ang Ginoo in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, nga mahimong inahan sa tanang katawhan. Munang hangtod karon, gigantihan ang babae nga himong inahan, misugot man, mituman man, ug mituo sa iyang pulong, mituo ang pulong Dios, midawat mituman ang obedient mother, masinugtan hugot ang pagtuo, eyes of faith, ang mga mata sa pagtuo. Unang hangtod karon ang ebanghelyo karong adlaw, Enero 26, bisan diha ka pa sa taguangkan sa imong anak, ang Ginoo diha na gipili na ikaw sa taguangkan sa imong inahan, gipili, ug sa dang gipili misugot ang imong inahan, nimo kang gasa diha ka pa sa taguangkan ug pagkahimugso nimo kang grasya. Ang tao grasya, ug sa grasya labing limpyo nga tanan, limpyong lawas, limpyong dalungan, limpyong mata, limpyo way bulig, way sala. Kay ang Ginoo naghimo og tao sa ikawlong kaadlaw, sa 5 kaadlaw, gipangandaman sa Ginoo ang tao, gibuan ang tao og langit, yuta, tanang makita og dili makita, alang kini sa mga tao. Kay ang tao buhi nga panagway og larawan sa Dios nga dili makita. Ikaw tao, muna imong rule, muna imong katungdaran, ikaw ang magbalantay sa tanang gihimo sa Ginoo. Ug ikaw di pahimangnuan gayo nga ayaw pag adto, ayaw apan misupa ka
Misupak ka, nibiya ka sa tinuod. Misupak man ka, muna hangtod karon, nagpuyo ang tao sa bakak. Bakak dito, bakak dini, bakak. Kaya nibiya ka magtinuod, ang tinuod maong Ginoo. Nibiya ka magtinuod, kaya misupak ka man, muna wa na ka magpuyo sa limpyo nga dapit, huli nga dapit, nagpuyo ka sa kalibutan, nga hangtod karon nagpadayon ang pagpakasala. Apan ang Ginoo wa gyud mohunong nagpadayon pagtan-aw og tao. Hangtod karon nagpadayon pagpaminaw og tao. Og bisan diha ka pas nagwangkan, daan ka lang gipili. Og sa diha nibugso ka nimo kag grasya, nimo kag tao nga sagrado, gipili pag yun ka. Gipili. Diato ko ng panahon, 12, pag kumangpili sa 12, iyang gituluan ang 12, ang 12 nanudlo. Og ang Ginoo nagpadayon pagtudlo, nagpadayon pagpili og 72. Nganong 72, doon na kini mga hustong kalugan. 72, gikan sa 12, 72, hangtod karon nagpadayon ang pagsangyaw o pagsulti sa pagpili. Apan ang tao nagpadayon pagbuhat, pagpakasala, pagsupak, pagbiya sa tinuod. Apan ang nakadungog, nakamati, nakahanggap, nakakita, nakasulti, nagpadayon pagpuyo sa matarong kinabuhi, sa pagbalaan sa kinabuhi, paglimpyo sa kinabuhi, ug makasunod gayon ang labing balaan, labing limpyo, labing hingpit ngadto sa gihirian sa langit nga maong mga santos, mga obispo, ang uban mga magtutuo nga nagpakamatay gumikan sa pagtuo. Wa gyud mo biya sa pagtuo, ikaw Kristiyano, apan ang uban may biya naghimog lain og simbahan, nahimog laing tinuhuan, apan gimahal sa Dios. Mubalhin ka man og dili, mangulos ka man og dili, ikaw gipuy-an, mubalik ka man og dili. Apan kung ikaw mituman sa pagbuot sa Dios, kung ikaw adunay kugma sa imong isig katao, sa imong bana, imong usawa, gipili ka na tao, nga ikaw tao, musangyaw gayon sa isulti sa Ginoo. Ang pulong isangyaw isulti o matag higayon, matag bago nimo, magpasalamat ka sa Dios. Kung ikaw Romano Katoliko, mangulos ka, mangulos man pasalamat. Salamat Ginoo, salamat nga imong itiyal kanimo ang mahal nga birhen. Ang mahal nga birhen nga kanunay nag-uban kanimo sa imong pagkatulong, sa imong pagmata, sa imong pagkaon, sa imong tananging buhaton. Gibilin ang mahal nga birhen sa Ginoo, ang Holy Spirit, nga makita, apan makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Gipili ka, ipadayon, isangyaw, kay ang Ginoo nga nagpaminaw, nagtanaw kanimo nga gipili. Si Tita Inus ang gipili ka adlaw sa Ebanghelyo. Apan ikaw, ako, kumusta man naminaw tanaw? Si Tita Inus ka pagkadaghan sa mga tao nga nagpuyo sa matang nasod. Daghan busa ikaw tao nga naminaw tanaw, isulti isangyaw ang buhi nga pulong, kay ang pulong Dios nasa tanang panahon, nasa tanang higayon. Ikaw magsangyaw, maguna ka sa Ginoo. Isangyaw sa beryo, mga sityo, lungsod, baryo, nasod. Isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Hapit na. Nalangan-langan lang ang pagbalik sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo, gumikan kay mga tao wa magpuyo sa katarong, nagpanil pagpili og dautan, pagsupak. Apan mubalik kayo unta Ginoo kun mahingpit, kun mahuli. Usa pagkahingpit sa tao nga nagpadayon pagmita sa iyang paginabuhi, pagpangita, nindot man ang pagpangita og kwarta. Ang kwarta makatabang para sa uban, para sa tao. Ang kwarta para pagkaon, pag-inom, pagbuhi, panimalay. Apan kung may kugma kang kwarta, lain na ka ng istorya. Higugma ang kinabuhi sa dili pagkwarta. Ayaw ang una ang kwarta sa dili pagkinabuhi. Una ang paghigugma, pagmahal sa kinabuhi. Una paghigugma ang kinabuhi. Kang kwarta, gamitonon lamang aron ikaw mabuhi sa imong pagpakabuhi. Ayaw paghigugma ang kwarta. Biyai ang kwarta kay mao kani sugdanan ang kwarta sa imong pagkalaot kung mahigugma ka. Apan kung mahigugma kang kinabuhi, sama na nga ikaw nahigugma sa Ginoo. Ang Ginoo nga na kanimo, you are an Emmanuel. Ang Ginoo ni kanatong tanan. Kung ikaw, you are the temple of the Holy Spirit, ikaw balay sa Espiritu Santo. Unsa man ang Espiritu Santo, muni ang gahom sa gugma sa Dios Amahan o sa Dios Anak. Munang nagpabili ang gahom sa gugma, pinaagi sa inahan sa kanunay panabang. Ang birhen nga kunay mutudlo, mugiya, magpuyo sa katarong sa kinabuhi. Kaya ikaw gipili ka man, nagpuyo ka man sa katarong, nakakita ka man nga ang pulong, nakamati ka man sa pulong, nakakita ka man nga ang pulong gisulti sa mga sulugon, the servants of the Lord nga nagpadayon, pagsangyaw sa kabuutan, sa kaayo, sa pagkamahitagon, pagkamaluluyon, pagkamapinugganon, pagkamapailubon, pagkamapumsanon sa Dios, labaw sa ngatanan, apan nagpaubos ang labaw sa ngatanan, nitipon sa mga tao, ang mga tao ni kalibutan, pulos mga makasasala. O kay ikaw nakasala ka man, mibiya ka man sa pagtuo, mibiya ka man sa tinuod, nipuyo ka man katungod, padayon gayon, hangtod ikaw mubalik ang Ginoo nagpaabot kanimo. Ikaw mubalik, mutuo, mahigugma, mutuman, kaya ikaw nakaambit naman sa imong pagkaimugso. Binunyagan ka man, nakaambit ka man pagkahari. Unsa man ang pagkahari sa Ginoo? Ang pagkahari, dili kay magpalagad mo ang lagad sa tanan.
Ikaw bana mualagad sa imong asawa, sa imong anak. Ikaw asawa mutahod mo respetar sa imong bana, mualagad ka. Ikaw ginikanan, mualagad ka sa imong anak, sa imong ugangan, sa imong tanang parintis lingan, mualagad ka. Musilbi ba? Ayaw pag ako-ako. Ayaw pagtuman sa imong kabubuton. Tumana ang kabubuton sa nagsugo ni Lord Jesus Christ, ang Diyos Amahan, ang makagagahom sa nga tanan. Ikaw gipili lang isang yaw nga buhi pang Diyos. Isang yaw nga ang Diyos mao si Lord Jesus Christ. Sa gamay pang bata, ang Ginoo mo si Senior Santo Niño. Dahil unya giatiman, gitahod, yatag gibili ang kinabuhi, hangtod midako na imong mature, hamtong hingkod ang mature people. Only mature people can decide. Katong hamtong hingpit na tao, mao may makahimong desisyon. Unsa man desisyon, pagpili. Unsa imong gipili kung ikaw hamtong, mupili ka og maayo, mupili ka yes, pulos positibo, pulos ayo pagsupak, kaya pagsupak bakak man na, pagbudhi, paglingla, paghimong mili, fake news, paghimong dautan, bati, pagpili gayon og maayo, pagbuhat og maayo, pagtuo og maayo, pagtuman sa kabubuton sa Dios, kaya kabubuton sa Dios, mao ang ikaw, asawa, pana, anak, paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna ang kabubuton sa Dios, paghigugmaay kamo, pagpaminaway kamo, pagkaluy-anay kamo, pagmapailubon kamo, pagmapausanon, muna ang kabubuton, muna ang bunga sa gugma. Kaya ginugugmawan, ang gugma magbunga og laing gugma, ang pagkamalinawon, pagkamalipayon, pagka may nantuson, pagkamaluluyon, pagka mapinugganon, diya sa pagtuo, pagbuhat, pagtuman, kang Ginoo, gugmaman, ang Ginoo, gugma, hangtod sa kangturan. Amen. Ikaw gipili, isangyaw, isulti sa unahan, kang Ginoo nagsunod, nagtanaw kanimo, musulti gayon, magpadayon, pagsangyaw sa mayong balita. O ang balita, mao gimaghilyo karong adlaw, mao good news, mao mayong balita, mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran, mao ang gitawag freedom of decision. Ang kamatuoran, pagpili. The freedom of decision to choose. Ikaw gipilan sa kagawasan, pagpili, pagpuyo sa katalong sa kinabuhi, paghigugma sa kinabuhi, pag-amping sa kinabuhi, pagtahod sa kinabuhi, pagmahal sa kinabuhi, o paghatag-bili sa kinabuhi. Kaya Ginoo naghimo og kalibutan o kinabuhi, the true, the beautiful, and the good creation of God. Kaya Ginoo buutan, ang Ginoo gugma, ang Ginoo kaluoy, ang Ginoo kinabuhi, ang Ginoo espiritu. Siya ang pulong, siya ang Dios, siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa hayag, pulong gikan sa pulong, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo. Diyos kao sa hangtod sa kangturan, nagpabilin sa kalibutan, siyang gahom sa gugma, ngamang Espiritu Santo. Ang Holy Spirit, ikaw tao, ikaw tao, moobo mo atsi, imo ka nagkinaya, that is the nature. Moobo mo, iya, mo hilak, mo kataw, mo kaon, mo inom, mo ka na ang gitawag og natural nga kinabuhi sa tao. Nature o man. Mo kataw, mo hilak, mo kaon, mo inom, mabinaw, mo tanaw, mo sulti sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran will set us free from the bondage of sinfulness. Amen and amen. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Mahal nga Birhen Maria, iampo ang talang katawhan o hangtod ang tanang mga kalag sa purgatorio, makasuod sa gingarian sa langit, sa daan o pag-ong nangamatay, makasuod sa gingarian sa langit. Kay ang gingarian sa langit, mao ang paghigpit, mao ang dapit nga way katapusan, pinuy-anan nga way kamatayon, walay pagsulay, walay problema, walay pag-antos, walay kaguol, walay kasakit, kay ikaw nakasud ka man sa kingharian nga way katapusan. Amen. Himaya sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maygon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.